Laing sunog migo sa siyudad sa Sugbo ug Mandawi, madinsabang Suginlimi. Duha ka sunog ang nahitabo niadtong Biyernes ug Sabado sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Pasado alas 7 niadtong Biyernes sa gabii, uban sa pagbunok sa kusog nga uwan, miulbo usab ang dakong kayo nga milamon sa usa ka rehabilitation center diha sa 3rd Street, LaGuardia, Lahog. Kapin sa 25 ka mga pasyente sa mga rehabilitation center ang diriyot masunog, apan maayo na lang kay dali kining nasalbar. Matod pa sa gwardiya sa maong rehab nga si Eddie Algora, kalit lang nga nanimahong sunog, hinungdan nga ilang gisusi, ug mao nalay ilang nakit-an nga nagdilaab na ang kwarto sa rehab nga nahimutang sa taas nga bahin. Bisan pa man og gigamitan kini og fire extinguisher, wala gihapon kini madala. Gibana-banang mukabat sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog o giisa sa second alarm. Sulod sa 10 minutos na kontrolar ang sunog. Ni-spark ang kuan na, murag wire man siguro to kay pag spark isunod ang baho sa kanang kuan ta plastic ba. Pag sunod na mo dako naman ang kayo, ano may kanang nagkuha may fire extinguisher. Usa. Kabula na to, nahurot naman, duha naman lang. Under investigation, atong damage is 200,000. Nakuha na to, receive atong alarm is 7:25. Under control within 10 minutes, even though sa heavy traffic, so under control dali na to. Samtang nianang pagkasabado sa kadlawon, laing sunog usab ang gialarma diha sa sitio San Lorenzo Wireless, Dakbayan sa Mandawi. Duha ka panimalay ang hingpit nga naugdaw, samtang usa niini ang diryot usab mahurot. Matod pa sa tag-iya sa panimay nga si Anita Rodriguez, kalit lang nga napawong ang suga sa ilang panimay dihang nanimaho na og sunog, ug sa ilang pagsusi, nagdilaob na ang taas nga bahin sa ilang panimay. Sulod sa 20 minutos na kontrolar ang maong sunog nga giisa ngadto sa Task Force Alpha ug gibana-banang mukabat sa 300,000 pesos ang danyos niini. Ni-trip up ba ang tuwing ko magbasig mag-burn out. Di pagsunod, nanimaho ng kuwan ko. Dagan mo kabaho na nga sa pag-abi na mo, kayo naman. No, kita mo dan gamay kayo di kasot atong pipe lock pero natabang gyud kay dagan pa mga balay-balay nga tong nagtupad. Madin Sabang, News 5. Kagamhanan sa siyudad sa Sugbo misaad sa pagtubag sa tanang galastuan sa ospital sa usa ka 14 anyos nga bata nga natabunan og yuta atol sa usa ka landslide sa barangay Kalunasan kaghapon. Ang sitio Lucana di nahitabo ang landslide, hagbayrang nalakip sa danger zone sa siyudad sa Sugbo. Apan padayon pagyapon kini gipuy-an sa pipila ka mga pamilya. Ang mga silingan sa batang biktima uyon nga mobiya sa mga lugar apan sa kondisyon nga hatagan sila og kabalhinan. King Perez, Suginlimi. Usa ka panimalay sa barangay Kalunasan ning Dakbayan ang nagguba tungod sa pagdahili sa yuta. 5 na ka tuig nga nagpuyo ang pamilya Olasiman sa ilang balay sa sitio Lucana, barangay Kalunasan. Si Lizelle Olasiman inahan sa 4 ka bata, taod-taod nang nakabantay nga mihumok na ang yuta nga gibarugan sa ilang panimalay. Gani na malit sila og semento o guban pang housing materials aron pagpaligon sa ilang balay. Apan wala niya damha among panghitabo niya atong adlaw, lakip na nga nahulugan ang iyang anak sa mga nangabungka nga hollow block sa ilang bungbong. Kay mga tubo man niya ato good niya pag nahibong na ko nga murag na ni mga bato nga nangaligid di kan sa babaw sa mong likod ba. Nya nikalit la siya burdown ang among likod. Pag ana sa simip sa pader, mutong na ang katong ikaduhan na kong bata nga karon na adihan na admit, muy naigo sa kuan dire kay nagtakilit man siya higda. Ningdagan ko niya. Wala man na hindi so magbungkag ang katong haliki. Di na jud kay ba makaana jud ko nga bahalag squatter lang among ispuy-an pero ayaw lang jud bukid kay di ko ganahan nga kanaging mga yuta nga humok delikado man gud puy-an. Si Ramon Bandoho silingan sa mga Olasiman og 12 na ka tuig nga nagpuyo sa mong dapit, muuyon lang sa pagbalhin kon hatagan siya og relocation site. Kanang giistorya nimo, nindot ta kayo paminahon unta og rapay atong kabalinan. Si Jesely Olasiman 14 anyos na samdan sa ulog bukton og dali nga gidala sa Cebu City Medical Center. Ni barog ko diretso kay magnamo ko na dongga na to nga dahili. Samtang gipahibaw ni Dr. Gloria Duterte nga luwas ra sa peligro ang batanong naangol atol sa landslide sa ilang panimalay kagahapon. Matod ni Duterte, gila umang ugma na kini makagawa sa ospital ug wa say angayang kabalakan ang pamilya sa bata, sanglit ang syudad maoy moabaga sa gastuhonon sa tambalanan. And although nakasustain siya og head injury, there was a laceration diha sa iyang parietal area.
but it was sutured by our surgeon. And for all for all injury or head injuries, it should be kuan good CT scan. So this morning, ato to ipa-CT scan. King Perez, News 5. Human may tabo ang laing landslide sa siyudad sa Sugbo, usa ka konsehal sa Dakbayan mibahad na sa pagkiha sa mga opisyal sa barangay nga dili seryoso sa ilang mga disaster plans. Neglect of duty mo'y sumbong nga giplanuhan ni Councilor Dave Tumulak batok niadtong mga barangay officials nga dili mo pabakwit sa ilang mga residente nga namiligro panahon sa katalagman. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sunod semana na ipresentar sa mga sakop sa Project Reds kun Reduced Danger Zones ang final nga listahan sa gidaghanon sa mga panimay nga paggub-on ug mga pamilya nga papahawaon gikan sa mga danger area sa syudad. 5 kasapa ang gitumbok nga critical area sa syudad nga mao ang Lahug, Mahiga, Bulacau, Kinalumsan ug Guadalupe River. Matud pa dugay nang nakapahigayon ang syudad og survey niining mga lugara apan kinahanglan kining usbon sanglit midaghan ang mga tawo nga namalhin daplin sa mga sapa. It was been kanang observed. There were some bagong natukod. No? Naanay bagong mga structures na sad. Ang bagong konsehal nga si Dave Tumulak kansang maoy ni preside sa Reds meeting isip hulip sa chairperson nga si Joey De Luz nga tuwa karon sa Japan kauban ng mayor, nihulga sa mga barangay opisyales nga mangunay siya sa pagkiha nila kundi sila mosunod sa evacuation order sa City Hall. Matud niya mahimo silang sadaan sa neglect of duty ubos sa Republic Act 10121 kunang Philippine Disaster Risk Reduction Law. Diin, Of course, kinalang way pili kay kung unahon sa nimong imong kaatbang na kay pinalabi. Ang balaod nagingon tanan. Way pili. ang sugyot ni Tumulak gipaluyuhan usab ni Cebu City Acting Mayor Edgardo Labella. Well, of course, any person in his capacity as a taxpayer, if there is any perceived violation of any existing law, especially if it's a special penal law like the Republic Act, of course, you can file a complaint. And support? Yes. Si Tumulak may padayag og kasagmuyo sa pipila ka mga barangay officials nga wa mohatag og igong gibugaton sa ilang barangay disaster plan. Gani matud niya adunay uban kanila nga nagkinupyahay lang matud pa sa ilang mga plano. One of the discrepancies that we've noticed to all some other barangays, kamo gani mga media pwede mo maka-check na dito sa DILG sa Ramos. Ilahang mga Barangay Disaster Risk Reduction Plan, some other barangays nagkopyahan na lang. Tungod gipadayon pa nilang giasikaso ang relocation site sa apektado nga mga residente, tambag sa Department for the Welfare of the Urban Poor nga gamiton lang usa ang barangay facility sama sa gym alang sa evacuation. Andrea Patenya, News 5. Investigasyon sa Cebu Customs Bureau may butyag nga katunga sa smuggled nga bugas sulod sa kapin sa 1,000 ka mga container vans nga ilang nasakbit gipangbukbuk na. Tungod nini nahukman sa Cebu Customs District Collector nga ipadispatsar na lang ang ilang mga naimbargo nga bugas nga nangadaot na. King Perez, Sugin Limi. Under our tariff and customs code, once it's unfit for consumption, it has to be destroyed. Si District Collector Attorney Edward de la Cuesta sa Bureau of Customs nakadawat og mga balita nga naay mga sinakong bugas nga gipang bukbuk na tungod sa kadugay na niini. Sa pagkakaron wa pa siya'y kasayuran kon pila gikan sa kapin 1,000 ka mga container vans ang nangadaot. Gitunan pa sab ni de la Cuesta ang iyang himuong lakang. Mao kini ang unang higayon nga makatubang siya og nangadaot nga bugas. Pasiunang kasayuran nagkanayon nga mga katunga na sa nasakmit nga mga bugas ang ipang bukbuk. Kung luma na, may posibilidad because siyempre everything got especially steel ito, it gets rusty, di ba? And if it gets rusty, may mga butas-butas yan. Mato ni de la Cuesta ang investigasyon nakakuha na sa mga pamahayag sa mga war fingers, custom guards ug mga security guards sa Cebu International Port ug Pascor nga may duty atol sa pagkahanaw sa mga bugas. Dugang ni de la Cuesta nga miabot ang mga sakop sa NBI sa iyang opisina isip courtesy call samtang wala pa ang ombudsman. My only concern if they conduct an inventory is that they should inform us to be one of the witnesses.
Ang sunod nga public auction sa mga nasakmit nga bugas ipahigayon karong Agosto 7 samtang laing duha ka auction himuon sa dili pa mahuman ang Setyembre. Sa laing bahin si De La Cuesta magpabilin gihapon nga district collector sa aduana sa Sugbo bisan nga may padala na kini og relinquishment letter ni atong Biyernes sa gabi. Si Customs Commissioner Rufy Biazon mimando sa tanang kadagkuan sa maong ahensya nga mopadayag sa ilang pagpahawa sa ilang mga posisyon. But as a good soldier, I follow the valid order of the commissioner for us to relinquish our position and have put it in writing. I think it's up to our commissioner to evaluate. Anyway, he knows those who had achieved their target. Muabot si Biazon ugma sa Sugbo sa pagsaulog sa ika-129 katuig nga kasumaran sa custom sa Sugbo. King Perez, News 5.